Gipasiradaan sa City Government of Davao ang duha ka mga beach resort sa syudad human nagpahigayon og kasal ug bunyag ug mihimo og uban pang kalapasan. Ani report ni Argil Relator. Naundang ang kasadya sa bag-ong gikasal ug ilang mga bisita human nga giadtuan sa mga personahe sa Business Bureau ang duha ka magkatapad nga beach resort sa Barangay Daliao, Turil District, Davao City niadtong weekend kung asa gipahigayon ang ilang kasal. Gawas sa kasal, doon na say nagpahigayon og bunyag. Kini human nga bawal gihapon ang pagpahigayon og events o pag-abli sa mga resort sa Davao City karong anaaubos sa GCQ with heightened restrictions ang syudad. Sa pagpanubay, nasayran nga naga-operate sa diay sila nga walay business permit. Giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang maong mga resort, apan wala matud pa ang tag-iya. Hinoon, doon ay mga tao nga di sa patuo. In spite sa pandemic, in spite sa executive order sa mayor, dili gid sila mutuman sa maong balaod. So doon nagimuliat ba? Gani una pa man ang ipahigayong pagronda sa mga otoridad. Nasabutan na matud pa sa Barangay Council nga suruyon ang tanang mga resort ug beach lines nga naa sa ilang lugar aron masiguro nga walay musupak sa mga health protocols. Ang mga barangay opisyalis kami magtinuon sa among katungdanan, amo gina silang badlungon pod. Gani natong niaging Biyernes sa among sesyon, dunay plano si Kagawad Munding kay siya man ang chairman's tourism, suruyon kini mga establishment sa beach resort. Labi na yung mga tindahan din sa Barangay sa Daliao. Ginaandam na mga kasong ipasang-at batok sa mga nagdumala sa resorts, ingon man sa mga nitambong sa maong mga aktibidad. Agig papakita nga gisirado na gayud kini nga resort usa ka tarpaulin ang gimontar sa mga otoridad nga dunay nakasulat nga closure order. Sumala sa City Government of Davao magpadayon ang ilang monitoring sa mga resort ug mga establishmento nga masinupakon sa executive order ingon man sa mga probisyon ubos sa quarantine classification sa syudad. Kauban si Malcolm Minares sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.